Hugot nga gipahimangnuan sa Davao Oriental Police Provincial Office o Kondopo duha ka adlaw una ang bispera sa pagsugat sa bag-ong tuig 2026 ang katawhan sa probinsya sa Davao Oriental nga mangin responsable og mapanusi sa pagpalit og mga firecrackers o kun pabuto pinaagi sa pag-order online tungod kini dili sigurado og posible nga delikado. Gihimo ni Police Colonel Richie Siong Bukol, Provincial Director sa DOPO, ang maong panawagan og iasoy nini nga kadaghanan sa ginabaligya sa internet nga mga produktong pabuto substandard og mamahimong peligrosong gamiton tungod kay posible kining bubuto bisan wala pa gamita hilabi na sa panahon sa delivery o paggamit sa mga kini atol sa umaabot nga pagsugat sa bag-ong tuig. Gidugang pa ni Colonel Bukol nga dunay posibilidad nga mamahimong hinungdan sa disgrasya, damyo sa mga propiedad og labaw sa tanan ang pagkawala sa kinabuhi kung mogamit og dili sigurado nga mga pabuto. Gidugang pa ni Bukol nga angay lamang nga mag-amping ang tanan og mosunod sa mga pahimangno gikan sa otoridad alang sa kaluwasan sa tanan. Nanawagan usab ang amahan sa kapulisan sa probinsya sa Davao Oriental alang sa ilang makanunayong kooperasyon pinaagi sa pag-report gilayon kanila sa bisan unsang illegal nga online transaction sa mga pabuto aron makalikay ang tanan sa mga disgrasya og labaw sa tanan mapanalipdan ang komunidad nga musugat sa bag-ong tuig nga dunay kakulian. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati. Para sa nagahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.